sa diog mo, Ginoo, sa panahon gamiton mo ako. Wala ang Diyos ang gikiyahanglan ko. Kung wala ka, wala ngayon ako. Tungkol sa lihok mo, nagkaroon ako. Tungkol sa lihok mo, nagkaroon ako. Tungkol sa lihok mo, naman ang puso ako. Pupuy ko sa lihok mo, Ginoo. Pupuy ko sa lihok mo, Ginoo. Sa panahon na gamiton mo ako. Ikaw lang ang Diyos ang gikiyahanglan ko. Wala ka, wala gayon ako. Tungkol sa lihok mo, nakadaog ako. Tungkol sa lihok mo, nakadaog ako. Tungkol sa lihok mo, naman ang puso ako. Pupuy ko sa lihok mo, Ginoo. Pupuy ko sa lihok mo, Ginoo. Praise God, hallelujah. Okay, so Adam na mo, din sa iyong balaan na kasulatan diri sa Salmo 100. Ako kaning basahon ug mosunod lang kamo sa lido. Nagaingon diri, awit sa pagdayo. Awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay o panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilham nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo, pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya, ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ginoo magapanalangin kanatong tanan ug akong gihangyo si Pastor Samuel Kitoriano sa pag-abli sa atong ikaduhang ang sa panimbahan. Balik ikaw, mahal mo mga Ginoo. Sudungan ka ng kasalamatan sa mga Diyos, sa kanutanan, kanimo, alang sa pagkakimaya, pagkakaay, kanimo. Lima taon ka tagon, parayon kami sa mga tunod, ka mga bless, matapos sa kanamo, na iya ka kanamo, maglitong ka sa pagkakanamo, mag-alat ka namo, pinagpanalangin, nabot sa panahon. Salamat, kinitraan Diyos, in the name of Jesus. Amen. Praise God, hallelujah. So, mangingkod ta. Supposed ang magdalagit karon sa atong ang kaduhang panibahon mo si Berlin Olihor. So, walang kabalo kung unsa iyang kabilinggan na umo sa kanhi. So, ay kabilinggan. Okay, so ato ta sa ato ang pabrayon ta sa atong panibahon, ato ta sa atong mga pagdayeg nga pagadanhon sa atong pastor nga si Pastor Samuel Kitoriano. Ako sa mihulip sa pagdala sa personal worship ug kauman sa dinhi ni Gibati. Palayon ta ay sunan alang sa kimayan sa tumbuhi nga Dios. Ang ato pagkabato na yung mga igsoon alang kini sa pag pasalubog sa tumbuhi nga Dios. Pasanay pa ato sa nang iton pagbalik